na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuon. Ay, salamat na atong order ay. Sos, kalabi biya taon. Bye, Buloy. Lingkod na buloy. Kay mga una Ay, oo, oy, mulingkod yun ko eh. Oh, Oh, oy. what a small world! Oh, shit! Ruben Panaplin! Igsuon ni Patunga! Kapring pangag karon. Ang pangag na Hoy, eh. Piolo. Ano niya ka diri ha? Imong gibiyaan si Sarah? Kasno nung magamo? Ruben, Ayaw ko giingna nga. Gilumpong mo si Sarah o Risa. Oh, unsa? Isumbong tigang Sarah. Ruben, Ngiga ni mo no? Hot doon mo mga beauty queen? Si Sarah, maoy Miss Queen. O si Risa, first runner-up. Imong sang gisurikbot? may mo ba ay patagag sulti, Ruben? Hoy, Piolo. Mark my word. oh. Hindi pa tapos ang laban, Piolo. Kasabot ka? Ruben, shit! Ano suyaon mo kay kang piulo ba eh? Ay pagbuot na ko ha? Oh, Buloy, ayaw pagbuot. oy, baya. Kaya tingali, giapil tingang buhanga ka. Naginuton ko ni mo, ha? Arik yung ko palibad. O saan, kasi dati ka karoon ka na anak, ha? Unsa? Gusto ka kuan ha? Gusto ka, nung gabot ka ng tinidor! Oh, saban! Ha? Buang ka, diya ka na! Shit! Tidak ka lagi kanahan! Hoy, asa kay! Piolo, masubong ko na siya ni Sarah. Mga ganito ka. Pidat. Tingali pagka-problema noon ka. Ako na bala. Bay-bay, abin mo, suya kina siya ni mo, Bino? Niadto na pala ni. Niadto pa na. Human sa kada competition na mo. Suya gina siya nako. Oo niya pa, musupuro pa to, Sara. Hindi ka taon masayog tigbaks, hindi, Sara, taon na na. May Buloy. Bitaw Piolo. Ako na bala. Imelda? Ikaw na sa'y tawag, Chibar. Nakuntag na magani mo. Oo, pero hagtod karon, wa pa manggid siya napalik. Basin, dunay nalangayan. Dunay nanawag. Si Robin kini. Tubog ka, tubog Unsa ka. naman sa kahit tuyo. Pagkasamukan ba nining tawhana? Hello? Robin? Tita, dili na ko magpuntak, Sara. Robin, hangyo ko lang nimo. Ayaw nagsamuka pa ang akong anak. Nanawag lang ko, tita. Tungod kay, gusto kong mahibaw ka mo nga. Gibuang na ni Piolo si Sara. Unsay put mo ipasabot ha, Robin? Unsa? Si Piolo, dili seryoso sa relasyon nilang Sara. Robin? O ganang nakasulti ka man ni Ana, ha? Tungod kay nakita na ko, tita, nga may laing babae si Piolo. What? Unsay laing babay? Doon na lagi. Laing babae. Iyang gilumpong si Sara o si Risa. Unsa? Kinsang Risa? Katugong first runner-up ni Sara, si Risa. What? O kasi imo ebidensya, ha? Ebidensya. Don't worry, tita. Akong gipicturan. Nagkuyog sila, nangaon. Pakit ako. Pakit ako. Doon naman kay Messenger, no? Akong essence mong Messenger. Ruben, Unsay Messenger mo, tita? adlimi. Adlimi? Unsay meaning ng adlimi? Binali sa Imelda. Adlimi. Bugo. Unsa? Uram-uram sa ning tirada ni Tita Milda na. Adlimi, binali sa Imilda.
Kuyaw. Akong i-search. Di na. Ako nang isenya ang ilang picture. Shit! Shit! Imelda, nga no? Tanawa, Chibar. Ulagway nilang Piolo ang katurisa. Oh, Imelda, May laing babae si Piolo, Chibar. Iyang kibuang ang atong anak. oh no. Mao di ay nga hangtod karon wa pa siya nabalik. Kay tuwa di ay nakig-uban di ay kang Risa, ang first runner-up ni Sarah. Kung tinuod man, mawagtang ang atong respeto niya. Karon ka, kung mo balik man og galing siya dinhi, Imelda, sultihan ko ang atong anak. no. Ayaw ka nagbuhata, Imelda. Pero Chibar, magmata lang og buntag si Sarah kung dili na to siya sultihan. Buhaton ta ang pagpamakak para di maunsa ang atong anak. Chibar, Ato unang sutaon kung unsa ka tinuod. pero may hulagway na nga nag-uban silang Piolo og Risa. Di pa ka naigo, Imelda. Basta kay ako'y agda. Ayaw nagsulti si Sarah labot nila ni Piolo o Riza. Sigon sa taho ni Robin. O sige, ikaw ang mag-ikot, Chibar. Di apang ubang hulagway. Nagtuo sila nagpalayo ko. Peswa. Nagpahipik lang ko. Nakita yun ako. Nasikit kay sila. Nakita ba yun ako? Nasadyang nibarog si Risa. Gihikap ni Piolo ang tiya ni Risa. Ako mo yun na picturan. Pwes, ako gyapon ng isen. Ngadto nila. Labi na kang Tita Imelda. Naglakot na ko. Naglagot na ko, Chibar. Ngano naman sad ka, ha, Imelda? Ni Ana sige pa da nga picture si Robin sa akong messenger. Oh, unsa naman sad? Niya, tanawa. Oh, uy. Gihikap ni Piolo ang tiyan ni Riza. Naglagot na cute ko, Chibar. Sodyaan ko yun siya inag-abot niya. Imelda, Kutob sa akong mahimo. Maningkamot kong maungkag na ako ang inyong relasyon. Sara o Piolo. Dili ko mahimutang kung dili ko mulampos. Shit ninyo, shit! Murag ni babada. Bes, paluapan ko ni. Aksyon ako gurog na. Uga na akong tutunlan. Shit! Salamat sa paghatid. Oh, kadiyot lang. Abliyante ka. Dali. Oh, pag-ina yan. Salamat. Okay. Wa pa ni abot si Buloy nga ni una og uli kay lawgan niya ang iyang mga manok. Kung ambot ka, huwag naraba ka siya. Kain ka di ay. Tara ko! Ay kay nanade ka. O, taon. Okay na si Derry Sabay? O Buloy, okay na ko. Ngayon sa man, ato na ka? Balik kang Zara? Ubay. Amping, Piolo. Buloy,
siya. Hilak na sa... Ikaw ba uwi o sundi mo? Uwi na ko. Oh, bebe, kung nasa Piolo, okay kay ka. Pero kung ano, buhilog dyan ko. Magbuot na ka kung gusto lang ko muhila. Ano niya, sige kang kagol. Piktuhan mo yun yung gisaba ka na ba? Buloy. Oh. Oh. Si Ma'am Imelda. Anak siya nakatang. Ma'am? Oh. Ma'am, gano? Tamparos ko ni mo. Kunsa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!